Asa ka to kumigo ba? Ingon niya. Maglaag ni. Us. Dugay man. Dugay na ko driya bag sigulat-hulat niya. Saka to si maabot oy. Murag mag-una lang siguro ko. Aram na. Hindi ako amigo dahil diri ako. Nag-una naman na siya di ay. Nag-una naman lagi ka ba? Uy, bay. O lagi. Dili lang ko nagulat nimo kay alangan dito ko maghuwat nimo nga. Stilan kayo nimo bay. Oy. Dool pa man to. Dili na lang ko kay para layo-layo na. Di lang ko na tapadong dito sa tungad tuanan. Nabay. Sige kong pangita nimo. Ah, sinsa na kayo. Sa man mo to ta? Tama to na ta. Tama ta kay hapon na ba? Ma, panan ko dali. Kapit naman ta. Kapit na. Pirte sa kay. Ya tamo agi. Oh, di ha. Yamat. Sa man ang lugar ah. Adlok mo na. Adlok di dadabay. Nakatanawa na. Ano yung mga aso tapos patay pag pagod ng kahoy. Di makakaman mo. Isog ka ba? Isog ka. Oo. Aw, ito nagyan eh. O, sige ito nagyan. Ha? Nadlok na ang pugudanay mong kalaki. Uy! Pura payot! Nilak na rin. Sa mga ka na. Uy! Nainasuba. Sa mga ka na. Sa mga ka. Tuyos naman ay mo itlog. Uy! Nagluki ka na eh. Nangkaisog ka! Isog ka di pero gani magbunga subay. Di ko man sa... Ayun ba? Hindi gani. Napay mga aso-aso. Lagi aso. Usa din bay. Anay, aso? Ah, dagan siguro na nagaling. Ito isa ko. Balik mo itong gagian. Ang na palagi. Kimino na kita. Ay, binuang ng kalakihan eh. Lah! Naaram mo. Lukara o itong gagian ganiyan. Zaman. Balik na nagagi. Bumabalik ba yun? Muli na ko. Ay, kabuang nga itong tawhana. Oy, nagpaisog-isog pa. Yung isog, talawan man di ay. Dagan tawhana. Ay, kulo. Suga ang dagan sa buwanga. Oy. Tawhana. May klaro niya. May pamanguli. Tadaan niya.
Laro. Ulitan. Laro. Oh, katindagan na.